Engineered bamboo exhibit gipahigayon sa DOST-10 aron masayran sa publiko ang daghang gamit ug importansya sa punuan sa kawayan. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Tree of Life, kung tawagon ang kawayan o bamboo tree, tungod ang tibuok punuan ini, mamahimong mapuslan. Usana ni ana kining bambike o ang bisikleta nga gama sa engineered bamboo, sumala sa DOST-10. Nga sama lang sad sa metal material ang kalig-o niini. Gawas sa bike, aduna sab mga musical instrument, home furnitures ug mga decoratives nga gama sa kawayan. Tumong matud pa niini ang paghatag og dugang panginabuhian, labi pa sa mga nanimuyo sa bukid diing sagad makita ang tanom nga kawayan. Pwede yun maka-income. No? There's really an opportunity, economic opportunity for small players, not only for the big ones. Concrete example, in one bamboo pole, we can produce 3 skateboards. And one skateboard is actually around 8,000. Sumala sa Department of Science and Technology kon DOST-10 na mas palambuon pa niini ang circular economy sa industriya sa kawayan, ilabi pa nga taas ang potensyal niini. We need to ensure that there is sufficient interest, no, at the ground level. Okay. Sa iyo naman mag-ingon na ganahan ko, mag-imo, engineered bamboo, and then later on after 1 week, wala na ang interest. Kahinumduman nga niadtong October 2024, nagpahigayon ang DOST-10 ug simultaneous tree planting sa kawayan, diin nakuha niini ang most number of bamboo tree planted at one time sa Guinness World Record. That effort wasn't led by a single agency or institution. It was powered by community, by collaboration, and by a shared commitment to transform something as simple as bamboo into something revolutionary. Kauban si Bacoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.